Usa ka bodega sa Woodcraft o Pandayan sa mga gamit nga gama sa kahoy ang nasunog sa General Santos City. Nakaalerto si Efren Mamak. Paspas nga gilamoy sa kalayo kining usa ka bodega sa Woodcraft o Pandayan sa mga gamit nga gama sa kahoy sa usa ka compound sa Barangay San Isidro, General Santos City pasado alas 6 Huwebes sa gabi. Gilayon kining girespondihan sa kabomberuhan. Nadeklara kining fire out human ang kapinduha ka oras. Atol sa hitabo, ug daw ang mga gamit sama sa wooden doors sa balay ug uban pa. Hinuon walay naangol atol sa hitabo. Matud sa opisyal sa mong barangay, dunay nag-spark sa moong bodega nga hinungdan sa moong sunog. Gilayon kining gipakgang sa mga trabahante apan wala mi ubra. Base sa mga naka-istorya nato dito ng mga residente, na sila nakita nga nag-spark. So ilahing gipalong sa ilahang fire extinguisher. Gani nakaon sila duha ka tangke. So di pagid nila makaya tungod kay ang bodega naa dito ang ilahang mga stock na thinner, pintura gamit sa ilang negosyo. Apan ginakumpirma pa sa VFP ang hinungdan sa sunog ug padayong giimbestigahan. Lakip na ang kinatibuk-ang danyos sa moong sunog. Ginasulayan pa nga makuhaan og pahayag ang tag-iya sa moong bodega. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.